I love Inabanga. Cheers. Sa lungsod sa Inabanga, adunay kaihokan, bangus fry gipagawas alang sa kadagatan. Manindot kayo nga buntag nining kadlawon sa adlaw nga bagyong Quiapo tungod kay nagbuhi kita og 70,000 ka mga bangus fries dinhi sa Kabaybayunan sa Barangay Undol, lungsod sa Inabanga, Bohol. Atong dako kay nga pasalamat sa ato ang mayor dinhi nga si Mayor Dexter Angla, kuyog sa ato ang kapitan nga si Kapitan Tasio Pitalyar ug ang iyang mga konseho tungod kay hinduyoged sila sa ato ang pagbuhi anini ang ato ang umaabot nga buhilaman sa ato ang kadagatan. Kauban si Mayor Dexter Angla, nag-una sa serbisyo ban ni Liza Quirog, Provincial Agriculturist sa Bohol. Hello, maadjong buntag staran, maadjong adlaw staran. July 24, 2026. Di ata karon sa Barangay Undol sa lungsod sa Inabanga, Bohol kay nag-release ta og mga bangus fry nga gikan sa atuang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Unya giampingan ang mga fries sa atuang Office of the Provincial Agriculturist Ma'am Lisa Quirog ug kaubanan sa BFAR, ato ang mga membro sa Barangay Council sa Barangay Undol, kawani nato sa Municipal Agriculture ug uban pa. And manghinaot ako nga katong gi-release nga bangus fry is mudaghan pa gyud sila kay aron ang atong katawhan na gyud sila igong supply sa atong isda. Akong hangyoon ang mga kaigsuonan natong mangingisda nga atong ampingan atong kadagatan. So daghang salamat sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, sa atuang Office of the Provincial Agriculturist, sa atuang Provincial Government of Bohol headed by Governor Aris Aumentado, sa tanang mga officials nga nagpaluyo niini. Daghang salamat in behalf of the people of Inabanga. Thank you so much. God bless you all. I love Inabanga. Cheers. Inabanga, atong ipasigarbo, kadagatan atong ampingan. Dako na itong pasalamat usab sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources tungod sa mga itlog sa bangus nga ilahang gigahin nato ug ubos sa liderato ni Governor Aris Aumentado sa pag-amuma sa ato ang hatchery nga anaan nahimutang sa Bohol Island State University sa lungsod sa Clarin. Dako na itong pasalamat sa ato ang mga kaigsuonan sa Baiso Clarin ubos sa ilahang presidente nga si Dr. Pinaso tungod kay ila kitang gitugutan nga kuyog sa mga maestra o maestro sa maong kampo sa Clarin Baiso. Nagbuhi kita sa mga itlog harong nga mahimong mga fries o mahimong mga fingerlings nga mahimo natong pamingwiton, pamukuton dinhi sa atong Kabaybayunan sa lungsod sa Inabanga. Dako usab nato nga pasalamat kay ang hugpong gayon sa ato ang People's Organization nga pinanguluhan sa ilang presidente sa nga si Mr. Vicente Apare. Tungkol kay anya gyud sila. Mayong buntag sa tanan, ako si Protasio Pitalyar, Barangay Captain sa Undol. Mapasalamaton ako sa BIPAR sa province. Niya kami napilian ni nga barangay kining gihimo sa provincial agriculture. Dako ni kadug ikatabang sa mga mananagat kay saka nihit na sa isda, mahimo ning mo managko ning among gi huwa diri sa dagat sa ngadto dako jud gadon ni og ikatabang. Kami dinhi sa Barangay Undol, uban sa among mga kagawad, uban sa among PO President ug sa mga member, among giduyogan ang nindot nga gihimo nga programa sa ato ang Provincial Agricultural Office. Ako si Vicente Apare, PO President sa NPMMK. Nagkaihusang pundok sa mananagat nga mauntingon sa kinayahan. Nagpasalamat sa nag-release niya ni nga 70,000 bangus fry. Among ibuhian diri sa Kabaybayunan sa Undol para lang madaghan ang kaisdaan o makatabang din sa among mga katawhan din sa Undol. Kami sa
nagkayo sang pundok sa nanagat. Nagpasalamat po mi sa provincial government niabot dire ang mga fry bangos. Sa iyo nga kabantagon, bisan pa man sa mga hangin-hangin, ang ato ang mga bangus fries, maabtik gayod nga ning gawas, ning tapo gayod sa ilahang buhilaman dinhi sa lungsod sa Inabanga. Mao na nga atong ipadayon ang maong programa kay mao kini ang tinubdan sa atong ang mga isda ug sa ato ang protina alang sa atong mga katawhan. So bayong buntag, magmalipayon kitang tanan o maghugpong alang sa ato ang kalambuan.